in Azam City. You're watching OneTV News Channel. OneTV News Channel. OneTV News Channel. Serving you with information, news, sports, and public affairs. OneTV News Channel. Broadcasting on Channel 21 on Phil Products Cable TV. Covering the areas of Azam City, Tangub City, and parts of Misamis Occidental from Clarín, Tudela, and parts of Sinacaban. OneTV News Channel. OneTV. OneTV News Channel. Serving you with love. Ang telebisyong pangmasa. OneTV special, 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 special report, special report. Ang OneTV Usamis mahatod kaninyo sa usa ka programa nga magpalapnag og impormasyon sa mga kabag-uhan sa PhilHealth. Kini ang Usapang PhilHealth. Usapang PhilHealth. O karon aniya ang inyong mga alagad. Higala, kumusta ang OneTV News Channel Usamis padayon nga naghatag kaninyo og mga impormasyon nga may kalambigitan ang kalambuan o kaayuhan sa atong kinabag-an sa publiko. Og tipik og bahin sa atong programa karon, nagpadayon ta sa pangayo og uban pang mga impormasyon dinhi sa PhilHealth nga numero uno gayod no nga dangpan sa atong mga kaigsoonan. Labi na di atong dunay mga gibati no sa panglawas. Alang sa paghatag pa og dugang kasayuran atong mahinabi karon sa Usapang PhilHealth, no? Regular na ning programa sa ato ang channel karon ang PhilHealth Usamis. O ganin higayon na atong kaniadto sa mga naagi na itong edition or episode, si Ma'am Luz Micanos ang ato ang interviewee. Ang ato ang chief ang nadugang karon si Mr. Jonathan Flores, ang social insurance officer, claims processor, og si Ma'am Daisy,
bursary program and primary care program. Okay, Ma'am DC. Tapitan. Ito ang, saan siya, Ma'am? Point person. Point person. Okay, si Ma'am Zyla Abigail. Zyla Abigail Mambatak. So, money, ang membership and collection representative sa PhilHealth Usamis. Kaba na to sab garo program director si Mr. Johnny Tumi kini si Adoni Desina. Sumoni so, mga kaigsoonan ang ato ang opening no sa regular nato nga programa nga ihatag no sa PhilHealth office Usamis City. Atong sa di pa tamo palapnak sa ato ang programa karon. Sa bad pang mga lisbutanan ato sang pangayuan og mga opening statement ang atong mga interviewee karon dinhi sa PhilHealth. Ma'am Luz? Sa makausap, good morning. Good morning sa atong mga televiewers. Ani-announce kita sa atong opening salvo sa atong usapang PhilHealth. O kauban ako karon ang akong mga staff, nga mga mag-giitan, si Zyla, si Jonathan, at si Miss Daisy. So, karong kining programa ha, magsugod kani karong from January until February until December. So manghinaot mi nga naamot pud moy mga mahibaw-an sa among programa kada unsa ninyo every Thursday ang every ang ila i-play. So manghinaot pud mi sa tanan katong nagkinanglan kaayo sa mga impormasyon sa mga bahin sa atong kay daghan pa kay nagkagalibog sa ato ang programa. So naami programa karon sa OneTV nga among ilunsad ang usapang PhilHealth. So maayong adlaw kanatong tanan. May buntag sa mga televiewers sa OneTV. Kaning atong programa karon nga usapang PhilHealth sa OneTV, usa kini ka programa nga gihimo sa PhilHealth para mapaabot sa katawhan no, para mapaabot ang mga kadaiyang programa labi na sa mga kausaban karon sa mga pag-avail sa mga benefits labi na sa contribution. So mo ni ato sa sunod nga schedule nato, mo ni atong isa-isahon pag discuss ang mga bagong naduga nga benepisyo o mga rules sa pagbayad para maka-avail ta sa atong PhilHealth. Tagang salamat. Good morning sa tanan, no? Thank you kaayo sa OneTV being our partner para sa maunga programa sa ato ang usapang PhilHealth. Mayong buntag po sa tanan man itong mga televiewers sa ato ang channel OneTV. Mao kani ang ato ang launching, not today ang ato ang launching sa ato ang TV program. As Ma'am Lou said, mag-start ni karong bulan na and then will end by December of the same year. And of course, as the corporations aim to reach out, inform, and give updates sa ato ang mga members regarding sa atong different programs sa PhilHealth, of course, including ang programa sa atong Department of Health, mo nang ato ning gipahigayon nga programa. Of course, manghangyo kami, magdasig sa ato ang mga televiewers to go with us, no, makiguban kanamo. Sulod sa atong programa karon tuiga, aron usab mapahatod namo kaninyo ang amo ang mga different programs, mga kabaguhan, mga updates. And unta manghinaot mi nga inyuhang or naamoy makatunan, naamoy makutlo sa amo ang i-share ninyo, ihatag kaninyo nga mga informations. So daghang salamat og maayong buntag kanatang tanan. So good morning everyone. Murag introduction wise na introduce na manggid pag-ayo kung unsa ni nga programa karon ang among gi-launch sa PhilHealth. So manghinaot lang po dun tami nga from February up to December magsubaybay mo kay for 23 years of existence sa PhilHealth naa pagid gihapon uban nato mga miyembro nga wala pagid gihapon na empower. Muna nga naami diri para i-empower mo o mas makabalo mo sa inyong mga katungod regarding your membership, your contributions, and other benefits. So, welcome to Usapang PhilHealth. Okay, higala. Ato nang napaila ang tanan natong mga interviewee karon, atong mga personnel o mga official nato sa PhilHealth Usamis. O
alang sa pagpadayon sa programa, tagsa-tagsa na nato sila pag kuhaan o pagpasabot, kalabot no, sa nagpadayon nga programa karon sa PhilHealth. In general, no, ato silang kuhaan o mga pamahayag. Ma'am, kinsay una. Ma'am, tos. Activities for this year. So, karong February 14 ang ato ang 23rd anniversary sa PhilHealth. So, gikaingonin sa ila kaganiha nga 23 years of existence nga ang mga tao wala pagyud makakuan yud nga unsaon nila paggamit sa PhilHealth sa atong daghan pa kaingga kalibog. So, another one is ang among alaga ka para sa maayos na buhay. Every municipalities among gabisitaan twice a month. And then mag-adto mi didto, mag oras sa gyapon, mag-IEC, magpapahibalo, magpasabot sa mga kabaguhan sa atong programa. So ingon ana ang programa sa alaga ka para sa maayos na buhay. So another thing is sa ato ang moves sa mga employers, kay importante kaining moves, kay dinhi nato makuha ang mga updates karon pa pareha karon natay mga increases sa ato ang premiums. So kana mo na ang atong moves nga ginahimo po na siya every once in every quarter. So makita nato nga dito last year daghan gyud kaayo ang mutambong every time na ami invitation sa ato ang moves. And then sa ato ang PHA Philippine Hospital Association's forum nga ginahimo from gikan po sa regional office ang ato ang mga bisita nga mag-conduct sa ato ang forum. Maugya po ni updates bahin sa atong mga HCIs. Dayon sa mga providers, so private and government. And then sa ato ang mga naapod tay mga forum po diri sa atong office sa mga clerks, medical clerks. And then was naapatay daghan pa nga umaabot pero wala pa lang yun takaron, wala pa may nadawat nga mga advisories or gikan sa Cagayan de Oro nga amo na gahimuon. So pagkakaron sa ato ang opisina nagpadayon ang ato ang inadlaw nga tulumanon diha sa silong sa atong office pagdawat sa ato ang mga bagong registrants sa ato ang PhilHealth kadtong magpamembro nga bag-o na ay mag amend, magpa-usab, magpa-add sa ilang dependents. So mauna ato ang magdawat punta og bayad sa atong premium sa individually paying members. Nagdawat punta og claims gikan sa mga 25 hospitals. Providers diri sa Misamis Occidental hospitals. Every Monday ang ato ang schedule sa ato ang dawat diri sa atong claims, then i-forward nato na sa Cagayan de Oro. So pamitong kuan? Ha? Okay. Mauraman siguro ang amo ang gahimuon din. Ang PhilHealth ug ang hospital ma'am coordinated ba gyud na? Partner gyud na siya every time. Okay, si Ma'am Daisy, basig na ikadugang. Ah, okay. So lakbit adtong gihisgutan ni Ma'am Luz kaganina nga alaga ka program no para sa maayos na buhay. So before intended ni siya nga program for the indigent members nato. But as the time goes by and per observation gi-cater na nato dili lang ang atong mga indigent members kundi gi-open nato ni siya sa tanan mga type of members nato. So let's say we have indigent, we have senior citizens, we have individually paying members or like the informal economy program members nato. Gi-appeal na sila, gi-invite nato na gi-entice even the employed sectors. Tungod kay kani nga information dili siya limited sa ato ang mga indigent members lang kundi appeal na ang tanan type of members na to. So, katong gisgutan ni Ma'am Luz kaganina nga twice a month, since nag-aim manggod ta og kinatibok ang information dissemination within the province no of Misamis Occidental as our area of jurisdiction. So,
mag twice a month mi, like two venues, two LGUs in every month ang amo ang schedule. So amo gyud ang larason, amo gyud ang hotdon, even sa katong Concepcion, even ang Dunvik, abtun gyud na namo, just to reach out members and disseminate informations and updates. Okay, so manghinaot unta mi kay based sa tong observation manggod, manghinaot mi nga daghan ang mutambong every year manggod dinamo gibuhat, so dili unta sila sumhan because every year naagid ni update na ay kabag-uhan nga informations nga among ihatag sa mga miyembro. So this is our way of empowering members para masayod sila sa ilahang mga responsibilidad, silang mga benepisyo, silang mga kaakuhan isip miyembro nining ato ang programa sa PhilHealth. Inana. So aside from that, kaning gitawag natog primary care benefit program, as a point person nagkuan sa tani natay partnership ani sa ato ang mga local health office, no, kaning sa ato ang city health office, sa ato ang rural health units. So mao ni sila ang mga engage nga mga facilities for our primary care benefit program. Sila ni ang muhatag og services sa mga entitled members assigned to their facilities. So maybe soon, or we mean very soon, karon ang atong gi-cater is the indigent program, but maybe very soon, mo-cater na ta, including na ang other membership type na to. Like ang ato ang employed sector. I mean, nag-start na ta with the deep ed. But maybe within this year, ma-appeal na ang katong uban na to ng mga employed sector member na to. Like the private sectors. So as to when, maghulat pa ta og signal sa ato ang regional office. Atong buhatan sa Cagayan de Oro City. So, katong increase na to, ma'am, nga naisikutan na to sa miyagi na itong interview, kumusta to? Kumusta? Kung mangutana yung kumusta, Sir Mayor, ginang dagan sa itong increase. Karon ang nakanindot lang manggood is by start, pag start yun sa January 1, updated yun itong EPRS. Later on, kabalo ko akong mga among mga employers, empowered na sila kung saan ang EPRS, kay mo ginay lang ginabuhat. So later on sa kuan siguro dagan sa itong programa, mas mapasabot na mo kung unsa na siya. Program mo manggod na among system nga ginagamit para dira mag-post ang mga employer sa ilang bayad, dinapod sila magkuha og SPA para pambayad nila sa bank. So for now, updated man, so walay problema, dili na kinanglan mag-manual og compute ang atong mga employers kay mo generate raman diretso ang atong system. Dayon sa pagdawat pud nila sa increase, good thing kay naka-moves man mi, always man na per quarter, nagi once a month nga moves para sa atong program na sa IEC program for the employers. So, nataga na sila heads up kung pila ang increase, kung kanusas na mag-start ang implementation sa increase. Muna pag sugod yung January 1, kabalo na gid sila. So, wala na kay madug nga reklamo. Ang ilahan na lang is clarification kung ngano ning usahin, unani man ni mama na. Pero sa pagkuan, pag-receive nila sa increase, okay raman, wala may problema gyud. Ang response nun sa mga employer, labi na silang obligation sa ilahang mga empleyado. Liado. Kumusta ma'am? Nagtuman ba gyud sila sa ilahang obligation? Yes, nagtuman. Good thing gyud kaya itong mga employers din within Miss Oak, gatuman gyud sila. And sige, manggood po namo sila ginabisitahan. Naman may mga PMs din ni Sir, silang Sir Anter. Nga mo gigabisita permit sa itong mga employers kung gatuman, bagyod sila, gamapping sila. Kung kaning mga employers, gabayad bagyod ni, sakto ba ang mga gipang declare ng mga empleyado, kumplito ba? So far, okay raman siya. Karun gani, naagani may mga bago po ng mga enrollees, ng mga employers. Kay mutultol na gid sila. Kay kabalo na gid sila silang mga obligasyon. PhilHealth o sa ilang mga empleyado. Okay, sir. Si Sir Jonathan, sa imuhang posisyon karon, sir, unsay mga numero unong mga problema or kuan nga imong nasugatan sa PhilHealth? Karong tuiga, no, may sugod sa atong kuan man renewal sa atong mga facilities or hospital. Mga nagitawag sila mga healthcare institution, ubanaana ang mga RHU, mga lying-in clinic o tanang hospital. Kaya kana sila mamungunay atong number one nga business partner. Sa kahit sa negosyo na magiging partner kung ang PhilHealth sa social health insurance, sila po yung cater sa itong mga members mo tambal. So
renewal karon sa mga hospitals, then ang common nga problem lang sa mga members nato kaning atong kabaguhan karon sa contribution. Before mango last year, ang ato ang qualification para maka-avail ka sa benefits is 3 within 6 meaning within 6 months prior sa imong confinement na kay 3 months nga bayaran maka-avail na ka. So starting January 1, 2018 natay kabaguhan sa contribution nga nag-require ni siya 9 months contribution within 12 months backward prior sa imong availment aya ka makagamit. So dako ato ning elaborate sa sunod natong pagkita no. Oh, nana sa isa da sa mga kabaguhan nato then dugang pod ang diri sa atong Misamis Occidental kay mo man atong jurisdiction. Niyatay mga bag-o nga mga facilities. Nanay bag-ong na open nga para sa cataract lang alone kanang sa mag-perform lang og cataract operation. Dili siya hospital pero kwan siya kanang specialized. No. Oh, sa cataract ang Dr. Diching ay center man siguro ang ngalan niya bago lang siya na-accredit no then napotay specialized sa dialysis freestanding dialysis clinic nga gitawag dialysis ra ang gina-cater nila duha ni sa Miss Oak so na natay mga additional nga mga facilities nga na nagpa-accredit sa PhilHealth og ang uban pang kuan mga benefits nga grabe ka kwan ni sa last year katong ga require og number of days or specific number of hours nga magstay ka so sa kabaguhan nga gi lifted na siya wala giwala na to siya so wala na tong example ma-admit kag pneumonia nga ga require og 96 hours so karon pwede ra less than 96 hours maka discharge na sila kay mo may problemahan nila actually 4 cases na siya so katong nga kauban niya wala na to yung required og 96 hours o ganang 3 days. So, ato gyapon na pag-aisgutan sa sumusunod nga natong kita, no? O, ang kamulog gyapon tang kwan sa mga IEC sa gingunan ni Ma'am Luz, kauban man tadya sa alaga ka, o usahay makapart-time tadya sa move sa employer, so, padayon nga itong mga pagpaabot sa mga informasyon, no, sa katong kabaguhan, good thing, ani apon niya itong sa kausapang OneTV para mapalawak pagida nga ito ang pag-disseminate sa mga information. Ang atong kuan karon kanibang about sa mga services sa hospital unsa may mga particular nga mga labi na sa laboratory mga equipment nga kanang mahimong i-charge sa PhilHealth kay ubang mga pasyente mong dun mingon nga kuan ba kana no kana bang appeal ba kana labi na sa mag CT scan or kanang magpa-dialysis unsa pa na nga mga services sa hospital nga kanang mahimong i-charge no sa PhilHealth tanang mga kanang examination sa gakuan sa laboratory kanang imaging ang part na CT scan x-ray ano no covered na sa PhilHealth kung admitted ka package man ta karon so wala na tay kanang itemize nga unlike before sa FFS ta tong P4 service nga computer na to ang number of days ang drugs na nasa money ang amount laboratory money po yung amount na ma-avail ni mo karon package example pneumonia 15,000 so cover na diya ang tambal ang laboratory doctor PF sa doctor Roman board o cover na siya so ang uban lang mangutan na kung covered ba ang CT scan ka ng outpatient sa atong karon sa atong status karon ang atong OPD na to katulang mga minor surgery wala pa tayo consultation so sa na mention na ni Ma'am DC ganina na dito sa RHO ni atay OPD dito sa mga indigent o sa DepEd nga pa na sila karon so later on mo ma-appeal na taana sa o sa kwan pa na sa next version ma-include na tanan employed o self-employed magpaabot lang ta hapit na siya nga na ang OPD ma-roll out na sa employed o self-employed sector. Katong sa about sa kuan Ma'am DC sa katubitog sa sponsorship sa mga politiko. Mm-hmm. Kumusta to? Okay. Na okay. Kabahin anang renewal, no? Maghisgot ang renewal sa sponsorship sa lokal nato. Way back 2014, wala na nag-continue ang sponsorship. So naglast lang siya until 2013. So ang rason ni ana tungod kay during that period also, the
dako na ang coverage under sa indigent program nato, sponsored by the national. Okay? So, with that, nakita po sa ato ang mga local offices. Let's say, sa ato ang local chief executive nga mao'y representative gyud sa ato ang local government unit nga daghan na sa ilang na-identified nga mga indigent members or indigent individual nga mo-qualify unta pero na-qualified na sa ato ang national sponsorship. So, murag madubli. So with that, sayang daw ang ila ang pondo, which is true. So with that, instead nga mag-renew, ila na lang gipaubaya ngadto sa ato ang national, atong national office nga sponsorship. So hangtod karon nagpabilin na siya, nagpadayon na siya. Sad to note lang kay this year, starting this year, wala lang ma-automatic ang ato ang renewal sa mga 15 tong existing og active members nato under the same program, sa indigent program nato. So for this year, dili tibuok automatic na renew. Okay? But for the 4Ps and IPs nato, as long as they could still present their valid ID card sa 4Ps og IPs, automatic gid sila nga atong isulod sa ato ang batches for renewal for this year. Okay, Ma'am Luz, ang atong buhatan kuan man gyud no unsay obligasyon nga kuhaon sa mga hospitals muhatag man gyud mubayad gyud ang PhilHealth sa inyohang buhatan do na ba pud moy murag kadabang gahom aron pud mo mando sa mga hospitals mga private or government nga panindutob pud ang ilahang serbisyo sa ato mga pasyente karon sa ato ang opisina diri wala pata gitagay og gahom sa kita nga moingon nga ayuhan ni inyong hospital ana natay mga tinugyanan sa Cagayan de Oro City kanang accreditation and quality assurance section mao na sila ang mag visit sa atong hospitals dayon mag suggest na sila nga kung panalitan, makita nila nga gabok na ni siya, nga kaninga part, gabok na, na kailangan i-improve ninyo ang inyuhang facility para manindot pod kay kaning manggung kita. Kung magdaot ta, gusto man tag haruhay, nga kahimtang kay di kita gusto mo anhag hospital, di ba? Ikaw, gusto ka mo ato hospital, gusto ka mo puyo. So, most of the time, mostly sa tanan nga mga tao, di gid gusto sa hospital. So, kung wala na gid tayo mahimo, di na gid madala sa lawas, muadto na lang gid ta sa hospital. So, what's better nga, nindot po ang hospital. Pagsulod pa lang nimo, nice na kaayo. So, ingon ana ang ato ang kuansa. Wala pa may gihatagi ana ang Cagayan de Oro lang. Atong accreditation and quality assurance section. Doon na ba'y mga problema nga nasugatan ang PhilHealth sa mga hospitals, labi na sa mga obligasyon, sa mga sana, mga bayronon? Doon na ba'y mga... Sa mga bayronon, common problem ang ginanakan ng excess. Naimani sa office mo, clarifying anong nasa excess, so, ang uban mo, try ka ng mag-ask information regarding sa... reimbursement sa ilaang na palit ng mga tambal sa gawas. So, sa ako nang ikaingon ganina, nga package naman ng PhilHealth, so ang amount na bayaran ang hospital. So, inigse sa kwan, sa imo ang sa billing ni mo, makapalit mga tambal sa gawas, dili na siya ma-refund sa PhilHealth kay ang PhilHealth dili mo reimburse ka ng excess na siya. Package within the package sa kita. So, sa muna may common problem ang manhidiri, kanang usually excess. No, mahal sa na bayaran. So, munguta na sila kung pilabay coverage sa PhilHealth. So, mo na siya. Ang excess, dili na siya reimburse sa PhilHealth. About aning ko, answer. Kanibang mga tambal nga gipanggamit sa itong mga doktor, mga hospital. Doon na ba po mo'y kwan ani? Kanang pag-check ani, generic ba or original ba nga mga tambal gipanggamit diyan? Iniklaim sa hospital sa PhilHealth. Imbes generic, original ang gi sulat dito
Sa gingon ni Ma'am Los, na may misa katong accreditation, no? Mo'y mag-monitor ana. Pero natay balaod mangyud nga ang sa generic law na ang mga doktor mo prescribe generic na siya. So kung mabutang sa branded, mas gamay ang branded kaysa generic. So as much as possible ang i-prescribe na sa mga doktor mga generics yun. So kung nalay makita nila nga mas dili man ta doktor, ang doktor mo determine nga mas maayo magining na uban ng mga branded. So kung mo resita sila generic gyapon ni paagi. So open close parenthesis na lang ang brand. So pag claim nila ana, dili na siguro nila usbon. In fairness sa hospital, no, siguro honest to goodness nga kwan kay siyempre profession may nakatayaan na. So far wala pa mi na kadungog ana, do ang regional office na mo ang nakanda ka na sa monitoring o sa evaluation under sa benefit administration section pag process sa claims nga unsay nga tambal lang nagamit. So far wala pa mi nagkwan nga kanang lahing tambal gi ano? Gimaniubra nila do na ay ubang problema nga nga encounter pero sa imong kaingon nga generic ni siya rin gipulihan, dili pa namo na siya magkwan. Wala pa may naka-feedback pa po dana sa so far. About sa sakit, sa gilanat lang ang gibutang dito, butangan o dako-dako. Ang sa sakit, mo lagi na kay ang doktor, mo na gingon sa ito basically nga, doctors knows best. So, kung unsay diagnosis sa doktor, so far, mawagin natong sundon kay sila may nag-diagnose, di man ta doktor. Sila may na-right na to diagnose kay mamalay ng profession. So, ni apod bigapon medical evaluator sa medical audit sa Cagayan de Oro na mo'y mo check ana kung maubagin ang tambal yung ikuan kay na may kitawag nga sa bago karon nga CPG, Clinical Practice Guidelines, na dapat mo to'y paluhon kung mo diagnose ka ng sakit na na siya i-follow sa ang kanang treatment. Kana siya nga CPG, ginahimo na sa mga consultant na. Huwag mo na'y kanon gipagamit sa, I think sa DOH siguro ang mandita na no dila ko sure kayo pero sa muna ginakwa na nga may paluhon yun nila so ni ayga medical audit dito kung modiviate ka ana so na siguro maghatag ka ng feedback ang PhilHealth sa Cagayan nga to clarify regarding ana nga diagnosis pero kumingon ka nga kana nga kwan dayon lahi ang gi-diagnose dako pa kay isang istoryahon kay ginahanglan lang proof di man to basta-basta makorek ang kwan kay doktor man siya so kung niamoy mga nadunggan or namoy complain ka mo mismo na ka-experience, pwede mo mo bisita sa office na mo. So, para ma-entertain na inyong complain, kung advice mo nga, mo i-put it to writing. O, kaya di man ta pwede ka kuhan o ka ng action ng PhilHealth nga walay written na complaint or request. So, mo na to siya, if ever, so, anytime, open man ang opisina sa PhilHealth, mudawat mga complaints, no, feedback, from sa kay mamalay gusto nato para mahibalaan nato kung sa giyan ang kwan sa PhilHealth. Ang implementation unsay problema sa atong mga membro nga encounter nila sa mga hospital. Okay. Ma'am DC, any other information? Pwede pa nato mahatag sa ah, okay. Ang amo alang, kaninga programa nato is regular na ni siya doon, no? Starting this month until December of this year. So, ang amo alang karon nga masubaybayan mi kanunay sa ato ang mga televiewers, dili unta nila ma-miss ang ato ang mga updates and information dissemination. Kung mahimo, magdala sila listahan, magdala sila og bullpen og papel kay aron ilahag yung isulat ang mga important details, important informations, especially katong magamit gid kaayo nila. We believe nga tanan informations nga amo ang i-disclose gamit gid kaayo especially sa tong mga members because ang tumong nato ani nga programa is to empower our members. That is why i-disclose nato ang mga important informations para sila masayod, ma-empowered, mahibalo og mahimong responsable nga mga miyembro sa ato ang programa sa PhilHealth. Anyway, opening salvo pa man eh, no, nato nga programa. Then doon na pa'y daghang mga, yeah, mga pinagtapok nga mahitabo no, sa OneTV sa usapang PhilHealth. Bisag wala ta sa program, ang OneTV, andam pod mo dawat og mga pangutana, no, through, naman tay kwan sa Facebook, no, naami Facebook account. Sa OneTV. Pwede ninyo dito iduso ang inyong mga pangutana. Mga mahinungdanon ninyong katuyuan sa PhilHealth dayon sa sunod na to nga programa atong ipatubag no sa atong mga speaker no sa sunod nga mga higayon so pwede ninyo ihatod nga written pwede pod sa Facebook
doon na pa po yung ang Facebook account ang wala na no ang PhilHealth. So mo na ni mga kaigsoonan, no, regular na nato ning program karon sa partnership na to sa OneTV news channel Usamis ug sa PhilHealth. So any kuan pa ma'am, doon na pa ba tayo dugang mga impormasyon nga wala pa nato ma kini atong gibuhat karon mao ni ang opening salvo. So dili pa ni mao, daghan pa kaayo tang mga hisgotanan sa atong programa. So hopefully ang among isaad ninyo nga kutob sa mahimo kung naamoy mga pangutana bahin sa atong programa, ato gid na siyang matubag. Pinaagi niining atong programa, among ipasabot sa inyo ha nga unsa gyud ang kahinungdanon sa PhilHealth sa atong kinabuhi. Kay karon lisod na kaayo ang magdaot, mahal kaayo ang atong tambal, o kailangan gyud ta mag-amping kanunay sa atong mga panglawas. So until next, kita-kita ta. Thank you so much and sa usapang PhilHealth. Thank you and good day to all of us. Oh, humana naman ko ganina, good morning mga clients. So mo thank you na lang ko sa nag-atang ani atong opening, atong launching for sa usapang PhilHealth. And we hope nga subaybayan gini ninyo every Saturday. And then to everyone, I hope nga dili mo magduha-duha pag pangutana. Feel free to visit the office, our website, www.philhealth.gov.ph. So see you every Saturday sa usapang PhilHealth. See you sa Alaga Ka and see you sa atong moves. Thank you. So sa sunod ato pagkikita sa manggingon sa mga kauban sa Sabado man ang iringan ni Sakwan. So magkita-kita ta ato pag-isgutan ng mga dagan pang mga programa sa PhilHealth. Gawa sa TV, sa radyo na to. Okay. Kabahin sa radyo, kay kaning ato ang information dissemination, daghan mga pamaagi, no, na ay TV, na ay radio, na ay visit good, no, na ay reach out program na to. So for the TV for this year, hopefully na ay approval. And hopefully na anay mapili ang ato ang regional office, ang atong buhatan dito sa Cagayan, para at the same time usab synchronize ta nga mo play pod ang ato ang radio. Ads lang ni siya, pero bisan pa man og ads ni siya, daghan kay gihapon tag makatunan, daghan gihapon tag mga informations nga mahibaw-an, tungod kay as much as possible we reach out members through our information dissemination campaign. And ako sang i-entice, no, this is just the beginning. This is not the end, no? This is just the beginning for our partnership. And hopefully, masubaybayan ta sa to ang mga members about to become one of us, no? Katong wala pa nahimong miyembro, nga magpamiyembro pa. Atangimi sa ato ang Channel 21, no? For the OneTV channel na to. And hopefully, by this month, ma-approve na ang ato ang Misamis Cable channel. And at least daghan tag ma-reach out nga areas and members of course within that area. So hopefully magkita-kita ta, consistent na ta karon, no? Consistent na ta every day or daily, ma-view na mi ninyo, makita na mi ninyo. So para at least dako ang atong coverage. And hopefully pod maka-provide ang ato ang OneTV og cellphone number, no? Kung dili ta ma-reach out sa Facebook, at least man lang sa cellphone number pwede na to i-text ang ato ang concern. So hopefully makakater gihapon ang ato ang channel para sa atong mga miyembro nga naay concern, no, through text messages sa ato ang cellphone number. So atangi lang mi kay murag i-run lang na, no, ang mga contacts nato diin ta ma-reach out sa ato ang mga miyembro. So daghang salamat og sa ato ang mga partners, si Johnny og si Don. Thank you, usab, sa adlaw nga gigahin ninyo para sa aning launching nato nga programa for Usapang PhilHealth. Good day, everyone. Okay, mao to mga kaigsoonan ang mubong panahon nato, no, sa pagkuha og mga impormasyon, mga kasayuran gikan sa atong mga personnel sa PhilHealth, sa si Ma'am Luz Micaros, si Sir Jonathan, si Ma'am Daisy Tapitan, og si Ma'am Zayla Abigail Mambatak. So
sa sunod, murag maglibot-libot na ni sila o kinsa pa yung mga speaker na to sa sunod ng higayon. Okay, naa pa doon. Naatay duha ka speakers nga wala lang karon kay naa sila sa Cagayan ay seminar. Naatay si Mr. Anther Ogaw-Ugaw o si Starlita Labuga. So silang duha, mapod na sila ang nakafocus sa ato ang collection issues and concerns. Mo dawatag mga pangutana o isulat ba o sa text gikan sa Sabado, Lunes, kay ang ato ang recording time or day matag Huwebes. So Huwebes mo gyud ang ato ang schedule sa mag-recording mino dinhi sa atong opisina sa PhilHealth. Then pagka Sabado mo ang airing no sa ato ang programa. Finished product na siya sa atong duha ka channel no sa pohon sa Misamis Cable TV og sa Phil Products. So sa dugang pa ninyong mga pangutana ayo mo balaka kay ato nang hatagan sa pagtagad sa sunod nga higayon. So initial nato nga kuan pag hatagan yung contact number aron inyong tiksan or tawagan 0939-602-3317. Kung usbon smart ni siya 0939-602-3317 sa OneTV ni siya. So ato nang nahatagan og ato nang nakuhaan og mga pasiunang mga impormasyon ng atong mga speaker karon, mga personnel, mga gwapo-gwapa nga mga personnel gikan sa mga buutan pagyud abtik no. Gikan sa PhilHealth og mao kato ang kinatibuk-an nga opening salvo sa atong usapang PhilHealth. Sa PhilHealth Usamis. So sa sunod na sab, ngayon, hulatan mi ninyo. Akong kaoban karon si Mr. Janet Toming, atong program director, kini si Adoni Desina. Dagan salamat. One TV special, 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 special report, special report. In Azam City, you're watching One TV News Channel. One TV News Channel. One TV News Channel. Serving you with information, news, sports, and public affairs. One TV News Channel, broadcasting on Channel 21 on Phil Products Cable TV, covering the areas of Azam City, Tangub City, and parts of Misamis Occidental from Clarín, Tudela, and parts of Sinacaban.
OneTV News Channel. OneTV. OneTV News Channel. Serving you with love. Ang telebisyong pangmasa.